Nara o. Nara guys, so na jud dihag baso. Nakawat jud nila, nagsaksis jud dagilahang pangpangawat. Si Edwin siguro na nagko. Nara ba na nagkat Napahong man, ito na balik ko. pag umangkon si Horny dyan na nagkat. Ay nako. Anak ng kamote. Ibukad sa, di ko kumaon sa ng pagbukad. Milingkod ko. Hi guys, namidari. Kawan na. Rapit na junjun ma. Naman. Tang-tang agang kuhan sa amin. Kay sabod. Okay na. Ipangpuna na ni kuhan guys. Bolt. Napuno na sa bolt. Siyaro ma. Tang-tang pa dyan na nila. Bahala ng Diyos. Sunom ka mo. Bahala ng Ginoo diha sa mangilabot. Gila pagajud na nga kuanon labtan. Kawano na ra ba? Buwak na lang may mangibutang da sa sud. Dila dai. Diyan mamalit sa kung kandila dari kaya mga nga kuan sindihan. Tong dingin na. Asa man ko mamalit ka ate? Pila man to? Ha? Pila? 30 man eh. Urot na. Unom. Ari ko dari mamalit. Sagit, dapit. Ladyo-ladyo pa mo baklay pa kung kanang kuan. Gamay pasunsyo sa po tadaning kuan interior. Ako kay di man kumahaglit maglakaw-lakaw daningan nga kuan interior. Nanad ako ba sa una sa gamay pa ko nga sinanay kay ngani man punos nanay magsige man po nag duaw sinanay sa una sa katong inahan ni tatay kay mamantoy unang gikuha sa Ginoo tong inahan ni tatay. Magadtuan pos na nimo nang magbanaban po kumo nang anad nako hindi ko maglop ang kanang kuan interior na tura po ko nila nakakuha nga kinahanglan jud misagwa na sa kalibutan ato gihapon nga duawon kay namdam ako sa unang sige pud mo duaw nanay san ganig muli ko buhol matog gihapon ko itong inahan ni nanay o gamahan ni nanay ikuha naman po sa kuhan Ginoo nasahay o kuhan hindi ay nagka-lunis kaya magpamisa manas mama magpamisa po ko kapil para po nila sa side na basa ang mga lulaw ang mga kuhan lulo medyo na laman lipay po sila natanga kuhan nandumon. Hapit na ko guys na ko dari mamalit sa kilo hara ka to giring pag pangari namo na pumatudani na matudani giring palit ako Unsa man ani? kandila kanang lingin Tag 5, tag 10. kanang tag 5 Wow. unom 4, 5, 6. Asa ani? Bisag sa kulura? kanarang puti Puti. Wow. Puti. Tulo na lang. tulo Upat. upat Unsa lain color? pili na lang sa kayo Green. pink na lang pink. Bisod plastic sud lang. Huwag makupuspuro. Balik lang niya. Anak ka man media o. Asa mo sa kong cross? Dan nalubong sa mga papa na diha. Ato sa miuna sa mga lola. Salamat tiha. Salamat. Ito man kong gabaklay o. Na may uban kay mahaglag silag minteriyo. Okay, di ko mahaglag. Yung pa ibang viewers nga mahaglag sila kuan guys, minteriyo. Hindi sila ganahan mo tanaw ba. Bisan pa siguro magtambay ko dani gabi, di ko mahaglag. Hindi ko mahaglag guys. Kay mamay lang gingon nga, mas mahaglag pa kuno ka sa
taong buhi kaysa mga taong patay na. Kayang buhi, yun silang gustong buhatin nimo, mabuhat man na nila kay kusgan pa man. Pero kaninganing patay na, asa na ni sila makakuha nga. Kuha naman, espiritu naman. Kung hindi dyo kumaglik, mas mahaglik pata sa taong buhi kaysa taong ngakuan. Patay na. Manano ko na ni kay kuwan linaw, ay saba ba? Alam mo magkanang tambay-tambay, zun bito diha ng trabaho ganina. Nalingaw ako, dahil ako skilid. Gidit-edit ko, sindan ko gidit-edit. Kay lami atang paminaw ba, kay hilom. Ganahan ko kanang hilom nga lugar, kay murag presko sa ito ang pamati. Nana ko dari. Kuwang rabag puti pa. Upat na lang kaputi, kapitlan na lagping. Nanguwam ko kuskuro. Mana? Sa pawi na lang nagpintal para makaibaw ta nga gilabtan na food. Nanda nagpintal? Ano na sila, gawaton lang. Maluoy yung taon mo, uy. Ano na yung taon na ninyo, ilabti, kay di gamay, di lalim magtrabaho. Haway, imbis dunjun manapi, mang masahiro unta. Wala lang nakapanapi, kay di trabaho na. Yatag na lang na ninyo sa mga kaag, adyo na naman ninyo ilabti. Kay madyo na naman po, malipay sila. Nakagan ka dyan na ni Lola Taliana, huwag ni Lolo Bernardino, huwag ni Tio Ernesto, huwag ni Baby William. Nakagan ka dyan mo, dyan na hilabtan. Ikuha na raban ninyo kandila. Maluoy na ang mo, ayun na ang taon ninyo ilabti. Pero hindi namin magsigig binalik-balik. Ay Lunes raba dyan mo ang oras danhi. Kada Lunes kami na danhi, kay magsindi mi kada Lunes. Kaya Lunes manggod guys, misa sa mga patayin dyan. Kada Lunes mga dyan may magpamisa mo nang musindi na lamang pud mi. Muna yung oras danhi kada Lunes. Masigninganin na po namin nagka-Lunes. Tignan na pilaing pangitabo. Hindi ko kaluyin taon minimjo. Adyo na yung taon na ninyo ilabti. Please, maluoy mo. Wala silang sawa nila. Kay luoy ka adyo ring nagtrabaho. Imbis kay manapi, di na lang makapanapi. Kay gitrabaho ni. Amura ning giligunan guys. Karong di po nila malangkat ba. Kay mabaligja ba dyan po ni. Kani. Basig sa sunod, ganina po, doy, simba ko, ajawin taon po. Kaya grabe na daning panghago, unja rang hilabtan. Dili kay mangilabutan na, kahuman kay makumatos man. Aja po, doy. Adi po di ay. Aja po, kay panginabuhi, po na nila. Ginabuhi na mga wat, ginagawa. Mapoy lang panginabuhi, na may uban nga na, panginabuhi, pero may itak sa ginura, na mo na ang uban po, magabaan kay, di man po, lalim ng mangilabot ka diibo. Dili mo gilang paon di. Pero adyo po diyan po nga naidautan mahitaboy. Yan po na lang na magbago sila nga di na sila makanahon nagdautan nga sige pangawat. Pero itinwat. Kapag nangawat na natin ang baso. Manang niyatang yan po nila kanang mga kawatan ba nga manginaot nga. Ay nang kawatan grabe pa nang kawatan ka na labot raw. Muro mo na. Ha? Paresar mo na. Ato na naman na silang iyampo nga unta may masmasan sila nga di maadyo agilang binuhatan nga mangilabot og diila. Mora natang iyampo nila di ta mo ampo nga mga unsay may tabo nila kay luoy sila tao baza po na sila. Paresar baza po na nato. Luoy, hindi ba makakita ganitag kawatan nga nas video nga maadyo kulatan nga basamad-samad luoy ganita. Maluim kay tamulantaw nilang maligos ka o galingan nilang dugo kay ipasakitan pod sa isigataw kay nangawat lagi. Ay lagi na mangawat mangilabot raw para sa siya ka mangilabot. Nang mga kuhan ito na laman ng nang manaya. Nang mana. Bahala na sila diya oy.
Ah. Bahala na sila nila. Ako rin ang banag, ipoksi ni Sudadlaw. Ginoo na may masayo din ng nilabot. Nara na nila, gunsangan pa na nila. Ligo naman na, nila siguro na nila Bahala Kuhan. sila. Bitaw guys, kaning mga maadjog gamot ba? Ato na silang iyampo nga unta. Di na sila magbuhat o kanang ingana kay dagko dyan nakajong sa Ginoo kanang mga ilabot nga di atong mga butang ba kanang mangungarang kanang pinaspasan mamanay gitaw nga pinaspasan nga trabaho ng mangawat, manghold up, mangunsa diha. Kailangan silang iyampo nga unta makanahuna na sila kahaglak sa Ginoo ba. Di na sila magbuhat o kanang kuwan dautan. Kay Loy mo panangaban ka nabitong uban nga pamusilon, pamatjun. Masakitan mo pud ta kay siyempre parehas ba sa pud nato tao. Loy pud nga pasakitan ba. Adlok pa yan mamahong. Niyampo na laman. Basin di ay kaluyan sa mga kag nga may masmasan sila di na mangawat. Nga hapuyon sila ni Lola Taliana o ni Lolo Bernardino nga di na sila mangawat og lain kapon nagilang dughan di Ay, dakong kapon himala Ano nga kapon ng itlog? hapon nagilang dughan nga arong makanahon na sila nga di na sila magpangawat sa lain. Kamo na'y bahala diha la og Lo og ni Tiyo Ernesto og ni Baby William. Kani man gud si Baby William guys, kuan pa na siya, sanggol pa. Sanggol pa na siya naman. Oo, gipon-ipon na lang nila ang kanang bukog. No na nga tang mahal sa kinabuhi, palagahan dyan nato. Agahan dyan nato oras, bisag gamay ragong oras. Sa gawas na laman may magsindi. Di na naman may magbutang og laming kandila sa sud kay may granyo na pud ang kawatan. Ila na pong lungkabog utro. Nagamang isindi kanina lamang kag mga kandila. Ay saba, madunggan na po ka. Pahawin po ni. Ha? Kapag saba na. Tanaw ko ba yung mga tungos na bilin diya? Tabi-tabi Spray sa kay arong malami og balik. Di na mo tagos sa sud ang kanang blue mo pan sa puti. Ha? Arong gapa-gapa malamang gamay. Dito gapa kadyo na pagbutang namo des mga niaging simana pamanto na magibutang. Balik mi pagkaduha ka adlaw mo tunga gidikdik na. Ja karon lakangan pag duha ka adlaw na gikuha na gajud. Nagsaksis na gajud sila silang gustong gibuhat. Blue pag sahog pa. Ha? Karena ngapa kasi kuan ba kanang tayo kung hindi naman ikaw lang. Kamong mga ilabtuno no haral og gajud mong iyampo sa Ginoo nga unta magbag-o mo. Bago na mas yung ginabuhi kay 2000 ko ana ra ba hapit na ra ba tapuso ng kalibutan no nanggawas na ganing mga has. Mo nang magampo jud ta sa Ginoo kay hapit na siguro mobalik ang kanang kuan Ginoo. Mo nang Paghukom na. hapit na siguro ang kanang paghukom mo nang kita magbago na ta ng mga kawatan di na mangilabot. Bala na lang gud og kanang mamunit mo dihag mga basuray baligja ang makakwarta na mo. Kay marangal pa na nga trabaho. Hindi laman mangilabot. Ang bot Kay ninyo. mangawat mo dahil yung ipakaon sa inyong pamilya unjag. Laging yung ipakaon kinawat di ay. Dahil ninyo ipagaw ng pamilya. Bitaw kasagaran bitaw. Na makita na sa video nga nasakpan kay ngawat ko no. Wa ko no si Jay trabaho. Mo na diyang trabaho pangawat. Luyag diyang pamilya kay gipakaon diyang pamilya kinawatan. Ay kalimtik, kasabang kang mama. Bili na, patay dun ta. Bitaw luwi bitaw ng imuhang pamilya imurang pakanon og kinawatan di ay. Maskin ako pakanon kong junjun og kinawatan. May ito ko. Di jud siguro ko habang buhay mo uban ni Junjun ay jara kung
pakan kinawatan di ay. Di day pinaning kamutan, kinawatan. Di ba sakit sa dughan? Grabe rin kinawatan. Oo. Di ba sa alalimpod? May kuanan ta, may labtan. Katulaging din natanawa na video nga nasakpan siya ni Sud sa kuan, ni Sud sa bay. Diyan nasakpan ba? Nasakpan man datos. Nasakpan man nila ilang gilingkuran, gilingkuran siya katong isa ka laki nakadugo-dugo. Kay isa kuno tong tinigbasa nangadyo pag tubig. Gitagaan pag tubig ningan laman tong laki. Pugi uhaw ka. Unyagi mo kung napuruhan, patay na kuron. Ningan rag laki. Bait siya. Arang kabuutan, no siya pasakit, gitagaan pa siya tubig. Gaban pa to, gitigbas na. Patay na guro. Lingguan na. Putda nagkamot. Nada akong gingkuranan, kaya katong ningan ni bidas niya, grabing uwazag ang tiil, kaya dugay kasi lang human. Yan na guys, oh. Ano na pila diyo? Salamat sa Ginoo, nakuha na. Naadyo na pagbalik. May languntag din ay labtan pod. Salamat sa Ginoo, wala nang tangon ko. Tara na, kay kawanan na ra ba? Wala na mo ha. Kamu na'y bahala diha la. Na'y mangilabot la, pilpila lang gud ni jud kamot la. Try. Kana? Pagto pro. Balik na kuspos poro. Balik na na te. Salamat kayo te ha. Salamat, good. Tara. Huli na mi guys. Kay hapon na.